Sa Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 16, versikulo 25, si Jesus niingon, "Gisulti ko kini kaninyo pinaangig sa bingay, apan maabot ang panahon nga dili na ako mogamit og sambingay mahitungod sa akong amahan, kundi sa iyang mga pulong." Mga higala, pinaagi sa inspirasyon ni ining pulungan, namugna kining tulumanon ang yaman mga pulong. Mga higala, atong paminawon si Brad Lando Legaspi. Welcome mga igsoon ako diri sa ato ang Jesus Dual Nature Vlog o ubos sa ang yanong mga pulong. Okay? Karon mga igsoon ko, asam nga dili pa na wala mga bag-o nato nga mga kauban dinhi nga nakatan-aw, ipahibalo ko kaninyo nga kining ato ang yanong nga mga pulong nga Jesus Dual Nature Vlog ubos sa Jesus Dual Nature Vlog kini universalism kini nga pagtuo diin nga ang maluwas duha ka klase ka mga tao ang maluwas. Ang katong mga magtotoo ug ang dili mga magtotoo. Sa dugo ni Kristo wala na to. Human na ang kaluwasan kay gipakamatyan ni Kristo sa iyang dugo ang sala sa mga tao. Okay, sa ato pa klaro na ang tanan mga tao po mabanaw poon. Wala na ay kondisyon. Apan ang pagsunod sa gingharian ana ay kondisyon. Mao nang kasagaran nga kinahanglan patuon ka sa ebanghelyo nga si Kristo namatay, gilubong og nabanhaw. Amen. Mao na nga nata sa grasya og may kondisyon na kay pagsulod na sa gingharian sa Dios. Kung dili ka kung imong biyaan magpatuyang ka sa imuhang kinaiya nga daotan na dili ka kasulod sa gingharian. Amen. So kana ato dayon sugdan ang atong Biblia igsoon ko pagbasa kaya akong ipamatuod kaninyo nga mao nang akong istorya sa akong introduction kaninyo. Okay. Direta. Okay. Direta sa 1:1-2. Kini sinulat ni Juan ngadto sa mga membro sa iglesia nga sagol ni siya nga mga magtotoo nga mga hintel o mga magtotoo nga mga Hudiyo nga sama kaniya. Okay, nga mga kauban niya. Mga Christian, Jewish Christian o Gentile Christian. Mao kini ang sulat ni Pedro ngadto kanila. Mga anak daw kuno kita. Gisulatan ko kamo niini aron dili na kamo magpakasala. Apang kung may magpakasala, may manlalaban kita nga si Jesucristo ang matarong. Siya ay maoy mga tubang sa amahan. Di man nga mga tubang di si Kristo sa amahan. Kay ato naman siya. Kuan siya kanang mediator, mga tubang siya sa atong mga sala. So bisan ta makasala basta di nato biyaan si Kristo, naa siya diha mo atubang gyud. Kaya siya ay mao'y mga tubang sa amahan. Siya mao ang halad aron mapasaylong atong mga sala ug dili lang kay ang ato ra kundili ang mga sala usab sa tanang tawo. Mao ni ang paborito ni nako og sa mga universalist. Usmo nako siya ang halad aron mapasaylong atong mga sala. Kanang ato katong mga magtuto ngayang gisulatan kanang iglesia. Og dili lang kay ang atong kundili ang sala usab sa tanan tawo. Wala mo ingon nga mga Hudiyo lang o ana. Tanan tawo na nga dili magtotoo. Duha ka klase. So gipasaylo. Mao bitaw ni kung atong ka sa Juan, iya gyapon nga sinulat dito sa Ebanghelyo Juan 1:29, nag-ingon iniya na nakita niya nga ang dili si Juan. Tama ba si Juan ba to nag-ingon? Kana si Juan nga aniya na ang karnero sa Dios nga magwagtang sa sala sa kalibutan sa Juan 1:29 na. Mao na ang ingon. Sa to pa naagyod ang pagwantang sa sala sa kalibutan. Mao kini gihapon nagipasaylo na mao na nga akong giingon natapos na. Pagkamatay ni Kristo sa iyang dugo ang tanang tawo gihugasan kay sigurado na puhon maigsuon ko nga ang tanang tawo maluwas gikan sa gahom sa kamatayon. Mao na ang good news igsuon ko ha.
nga giwali sa mga apostol nga si Kristo namatay og siya na og gilubong og nabanhaw og kinahanglan mo tuo ta ana. Og kung mutuo ka na igsuon ko, kondisyonal na na. Kondisyonal na na kay pagsulod sa gingharian. Ang kamatayon ni Kristo dito sa krus, wala na kondisyon, human na. Natapos na baton pa ni Kristo kay pohon makabaton og kinabuhi ang tanan sa pagkabanaw. Okay, sa bagong lawas, alang-alang ipagsugbato dito, ipalangoyon dito sa Patiyabawon. Timan niya, mao na yung paborito sa universal. Karon, ngano man nga nagsulat siya, ani, kay dili pa man ta perfecto igsuon ko. Samtang niya pa kita sa lawas, nagkinabu, dili masipyat ta. O dili ta perfecto. Ana pa ang atong dautan niya kinaya. Pero sama sa akong gingon, kinanglan kay naay kondisyon kung makasala kita na ay mga tubang nato. Pero dili kay maingon nga magpatuyang na lang ta kay naabi to si Kristo mga tubang. O dili kay naay kondisyon. Ang kondisyon na maghari kita uban ni Kristo pagharian nato ang mga tanang tao nagiluwas dito sa krus. Amen. Okay. Padayon kita. Kung tumano nato ang mga sugo sa Dios, mapaniguro nato nga nakaila kita kaniya. Okay. Kung may moingon nakaila ako sa Dios, apan wala magtuman sa iyang gisugo, baka kung kanang tagwana og wala kaniya ang kamatuoran. Tanawa na kung moingon ang luwas ng tanang tao, pero gisulatan ni kay naay kondisyon. Mao nang kamong mga Arminianism na may kondisyon pagsulod og moingon nga kung di ka mo tuo, malaglangoy ka sa impyerno ana kay nagtuo mo nga nagdilaab gyud nga kalayo nga ilabay dito ang mga daotan nga mga tao man kuan gani kana sukwahi kini dili warningan unta. Buti pa sa maklaro nato nga naagyoy diferensya sa duha, lahi ang magtotoo ug ang dili magtotoo. Okay ha? Nakaila kita sa Dios apan wala magtuman sa iyang kiko. Kung may miingon nga nakaila sila sa Dios apan wala magtuman sa iyang gisugo, baka kung kanang tawana og wala kaniya ang kamatuoran. Okay. Unsa nga sugo? Naman mga Adventista o ang mga nagtuman pa gyud anang napulo ka sugo nga mga grupo, nagtuo sila nga ang 10 Commandments ana. Dili igsuon ko na. Ang 10 Commandments sugo to nga gihatag kang Moses sa Dios kasabutan nila ngadto kang Moses para lang to sa Israel. Pero ang bagong sugo ni Kristo kini na ay kondisyon ang iyang sugo igsuon ko nga may higugma ang Dios higugmaaw sa bang imong isig katao. Mao na nga maghigugmaay kamo, mao nang sugo ni Kristo sa iyang mga disipulo, sa mga tinunan. Ingon ana ang buti pasabutan ni ang pagsulod sa bagong kasabutan, basta ingon kasabutan na ay kondisyon. Pero ang daan kasabutan na ay kondisyon nila pero napakyas man sila mao nagsugo na naghimo na pud og bagong kasabutan kay ngano pagsulod sa gingharian na. Okay? O katong ilang sugo kung magtinumanon ta sila makaadto sila sa kanan kaya to mugna tukuron ang ilang gingon nga gingharian og gani nakasulod gani sila pero wala sila mahingpit dito kay daghan lang gyapon si Kristo imbes nga sila magmauswagon kaayo magmalinaw na naapagihapoy mga kontra kay ngano wala sila katuman sa kasabutan. Mao nagibag-on sa Ginoo ang kasabutan og kining kasabutan na tali na nato nga magtotoo kang Kristo. Amen? Okay. Padayon ka, apan nang nagtuman sa iyang sugo, nahingpit diha kaniya ang gugma sa Dios. Okay? May bula nato nga nagkinabuhi kita sumala sa kabubuton sa Dios pinaagi niini. Ang nag-ingon nga siya ana sa Dios, kinahanglan magkinabuhi sama kang Kristo Jesus. O tanawa, magkinabuhi kita nga sama kang Kristo. Okay? Buti pa sa buta na ang moral law. Ang atong good manners and right conduct. Kumbaga, sa ato pa. Sa ato pa mo ito, malaya itong mga ritual. Sana mga pahulay Sabado, dili na. Kaya ang napulo kasugo, ang kantong naa sa ikaupat, moral law na. Ritual na siya, ceremonial law. Pero ang uban na,
ang siya mana kuan na moral law. Mao lang na nga di mo kasabot kay na may nagtudlo, ilabi na si Ellen G. White nga ang tanan nga naa sa bato nga gisulat puro to moral law. Sayop ka mo igsoon, di ka kasabot ani. Okay, so ito pa ang gugma igsoon ko. Ana ang buti pasabot ni Kristo. Kini ato nang ipadayon sa bersikulo 7. Minahal kong mga igsoon, dili bago ang sugo nga gisulat ko kaninyo. Karaan kining sugua og diha na kini kaninyo sukad pa sa sinugdan. Mao kini ang minsay nga inyo nang nadungog. Apan bago kining sugua nga gisulat ko kaninyo og makita nga matuod kini diha kang Kristo og diha usab kaninyo kay ang kangit-ngit miagi na og ang matuod nga kahayag midanag na. Sa ato pa kining moingon gani nga kahayag naa na sa langit. Righteous o langit. Kung moingon na sa kangit-ngit, ana ka pa sa makasasala ka pa. Naa ka sa impyerno pa. Kaya ang pagtuo nako igsuon ko nga ang langit ug ang impyerno kahimtang na dili na lugar kay ngano kung lugar na walay lugar ang Ginoo kay omnipresent na ang tinuod nga Dios walay lugar na kay ana bisan asa magduha og isa ka tao mag-discuss sa iyang pangalan na si Kristo ug na ang Dios ang Trinity dili na siya bulag nga sa usa ka Dios distinct pero dili siya bulag sa Dios sa espiritu. Si Kristo lang ang miani kay aron mahimo siyang tinuod nga tao ug gitawag siya nga anak sa tao ug nga anak na pod sa Dios. Anak siya sa tao kay 100% kay nagpakatao man dito siya kang Virgin Mary nga sa to pa 100% nga pareha nato nga mamatay kayo. Kaya nga mamatay kaya mao ang plano sa Dios kay halad siya. Okay? 100% siya nga tao. Pero nganong gitawag siya nga Diyos, anak sa Diyos? Kay mismo siya, Diyos. Wala siya biological father. Kay si Jose, dili man na iyahang tinuod nga amahan. So, nganong man nga mayong nga Diyos? Ay kay ang Espiritu, gibiyaan ni Kristo ang iyang katungon nga pagka-Diyos. Pero ang iyang kinabuhi nga pagka-Diyos, nagpabilin ka niya. Amen? Dako kag masabtan igsoon kong pag-explicar nga mga ingon ana. Dugay na kining mag-explicar ta igsoon ko. Tagsara mo makadungog ani nga mga wali kay universalista ko. Okay? Universalista ko nga dili ko mutuo nga ang yawa o ang yawa maluwas. Ang yawa raman ang dili maluwas igsuon ko ug ang mga kauban niya nga mga demonyo og ang atong mga sala kining atong daotan nga buhat mao na ipalagputon. Okay, sige lang. Padayon ta. O ang nahigugma sa iyang isig katawo ana sa kahayag. Sa to pa ana kita sa langit nga kahimtang. Na busa walay bisan usa diha kaniya nga makaangin sa uban ngadto sa pagpakasala. Sa to pa kung makita ang mayong buhat nato, dili murag sila makaingon, maayo mo sila binuhatan. Ipakita nato, di ba, maingon nga nag-ingon nga anaa mo sa kahayag, ipakita ninyo kay kamo ang kahayag sa kalibutan. Di ba? Kitang mga Kristohanon kahayag kita sa kalibutan. Mao na nga, kinahanglan nga magtarong kita. Bisan ako nga universalist igsuon ko, nagtarong ako, pero nga, di na ako perfecto. Kay timan nga ni apa ko sa lawas nga may kamatayon. Pareha usab sila igsuon ko. Kamo nga dili mga magtotoo. Pareha rata nga nag-antos. Pero nganong nga patumanon ta sugo sa Dios. Kaya kung dako kag sala, imong patyaw ng tao o sa mang-awat ka o sa dihang imong mangrip ka pare kag kibuloy nang rip matud pa alis lang ana. Ay wala pa man masistensya si Kibuloy. Asa man si Kibuloy ron? Naa sa impyerno nga kahimtang. Impyerno nga kahimtang. Sa imbis nga naa siya sa langit sa una, sa iyang gingharian dito sa Davao, nagdagan siya mga gitawag nga pastoral wives, astilan. Pati nga, langit yun ang iyang kahimtang. Pero karon impyerno na nga kahimtang. Ingon na naa siya sa kakit-kit. Wala siya isugba dito. Okay? Sa ito pa kung dako kag sala, dako kag pagantos.
Okay, mapriso ka, pero ayawin nga kita nga dili makasala. Mao na nga gisigihan tag warning diri kay makaulaw na ang sala. Amen. Okay. Okay. Apan ang nagdumot kuno sa iyang isig katawan naa pa sa kangitngit. Naglakaw siya sa kangitngit o wala masayod kung asa siya paingon kay gibutaan man siya sa kangitngit. Kini mga pagkaistorya espiritual ani dili ni kay literal. Mga bitaw nang ako komentarista, kabalo ako mo interpret sa Bible. Kaya ang Biblia gikan sa Genesis hangtod sa pinadayag, halos kini mga sinulat og mga sambingay. Ayaw mo himuang nga literal. Mao na nga dili kasabot mao na mga Kristohanon magkayagaw, di magkasinabot og daghang grupo na. Kay kano, kay may kita rin nakasabutan niya, kita rin nakasabutan ni nag-iyahay na opinion. Og timan niya ako pod kini nga akong giwali opinion ra pud nako na pero timan niyang opinion kung nasubay ba sa tibuok nga hunahuna sa Biblia sa Ginoo. Timan niyang Dios gugma. Gugma ang Diyos. Pero kung maminaw ka sa ila, kay may maayong balita man ka, maayong balita ba na kung isog ba ang mga dautan, patiyabawon pag yun sa linaw kuno nga kalayo, magtiyabaw hangtod sa hangtod. Malingaw ka ba kung moingon kang wadtog yung kaglangit? Malingaw ka ba? Kitang mga magtotoo. Mauna na ang hinungdan igsuon ko, nga ako lang nga dili sila ganahan ako. Labi na mga pastor diha, dili ganahan ako. Kay nga kung mutuo na ako na, may iba na ng ilang mga membro. Na, hindi ka mutuwa niya, magantos ka diya. Panapian ka. Kusog ba na sila mga yung kwarta. Napagay ka po, tanawang mga simbahan, pirting dagko kaayo. Ang mga membro in town, tagay ka po. Kaya ilang gamitong nga malakay, kay muhatag yun, kay aron ko, panalanginan nga, kantong tayting sa malakay, iyara to sa mga Hudiyo. Wala tayo labot anak mga igsuon ko. Dili ining akong giwali, dili ni kay giingon nga usitawag ani nga kung muhatag ka panalanginan ka sa Ginoo kay nagtayos ka kung kusog ka muhatag ora go bangko nga na interest. Dili na igsuon ko lahi ang panalangin sa New Covenant. Kung ihatag sa Ginoo nga gipanalingan ng taog material, okay na. Ang importante nga gipanalangin nato espirituhanon igsuon ko. Bahala og pobre ka o pobrita, basta ang atong hunahuna igsuon ko, wala tay problema, anaa kita sa langit nga kahimtang. Amen. Og naglingkod na gani kita sa tuo sa Dios kay ngano anaa tay kinabuhi. Na kay ngano gipuy-an kita sa Espiritu Santo og mga born again kita igsuon ko. Dili kay born again nga grupo. Ang tanan nga mga tanawa kay universal sa ko. Ang tanan nga nagtuo kang Kristo nga si Kristo sa ebanghelyo nga namatay og nabanhaw og mubalik siya og maningkamot pagaron ko mao nang credo. Og bisan na ikaw nga Katoliko, di ba nagingon ang pare nga ang Dios anaa kaninyo, anaa usab kanimo. So gipuyan kita sa Espiritu Santo og walay labot ang mga bata ana. Ang mga og kanang gingon ako nga universal kanang mo ingon Holy Catholic Church, kanayo ing nga Roman Catholic Church na, ang kanang credo, mutuwa ako kay original na, kay sulat na sa mga Church Father, o ako ang Church Father, mga Universalist na, igsuon ko, mao na nga, iyahon na, diya na mo malipat, pero sa masa kong gingon, bahala ka asa nga grupo, basta kay mituo ka sa ebanghelyo, nga credo, ana ka sa maayong kahimtang, pero, timan ngano mo ingon ngano nga magtudlo pa mga kaligaspi aron sa maayong doktrina kay aron kita dili pahimuslan kita sa atong yung taon nga walay pagsabot kaayo sa Biblia, pahimuslan ta nila, panapion ta, mao nang mga dato na sila ang mga simbahan mga dagko kaayo. Amen. O kami din ning ako diri kini kami nga sa Grace Communion International, labi na ning pagadian, naara mi sa balay. Home church staff, para sa mga karaan nga mga kuhan, naara sa mga balay sila nga nako. Kaya ang simbahan dili na katong building, kung dili ang mga tao nga nagtapok ana nga gipampuy-an sa Espiritu Santo sa Dios. Amen. Okay. Padayon kita go soon to atong naulay padayon kita nga ang atong gikomentaryohan igsuon ko ang kining
Uno Juan, o naata sa chapter 2, mauna ni naanata sa 12. Mga anak, nagsulat ako kaninyo kay gipasaylo na ang inyong mga sala tungod kang Kristo. Ay, siyempre, dili lang kita kaniyang unahan, dili lang kitang gipasaylo sa atong mga sala, kung dili ang sala sa tanan mga tao. Pero kay ngano pagkamatay ni Kristo, ang tanan tao namatay sab niya. Pero kita ray buhi. O tanawa, kay natay eternal life sila wala. Gani ato kung matagaan pa ko manapatay oras, makita nato nga mga anak pagani sila sa Dios. Bisan sila giluwas na sa gahom sa kamatayon, pinaagi sa iyang dugo. Wala sila ang lahi kining ang pagsulod sa gingarian kay ngano gipuy ang ka sa espiritu kay ilit kita igsuon ko. Mga anak kita sa Dios kina sila anak ra na sa tao. Kay duha ka klaseng tao, nahimong tao si Kristo sanod man kay gipaduguan niya ang tanang tao. Tanang tao, siyempre, ipasaylo na. Pero ang pagkaanak sa Dios kinahanglan imo tuhon nimo kay arong katagaan sa espiritu nga eternal life nga si Kristo mismo ang nagpuyo diha. Amen. Okay, 14 ta. Mga anak, gisulatan ko kamo kay nakailaman kamo sa amahan. Nakaila kita sa amahan, nga kung mga amahan. Ako pandili kaila kay ngano ang ilang pagtuo nga amahan sa lista. O gisulatan ko usab kamong mga amahan kay nakailaman kamo kaniya diha nang daan sukad pa sa sinugdanan na nakaila kita. Oo, pero dili kayo na nakaila. Kining nakaila buti pa sabot nakasabot kita. Dili kay nakikita nga nga sa atong mga mata. Kay nakasabot kita ana. O kamo sa mga batanon, gisulatan ko kay lig-on man kamo ug ang pulong sa Dios ana amang kaninyo og gibuntog ninyo ang yawa. O tanawa, kita ang nagbuntog sa yawa kay ngano si Kristo na diri sa tuang sulod sa atong kasing-kasing ang Espiritu Santo ang Trinity na nato. Buti pa sabot din nga kini kay lawas man ning kamatayon gibaligya naman ni sa sala kay pagkasala ni Adan na namatay kita sa espiritu nabuhi kita og ang atong daan pagkatao igsuon ko mao nang gitawag nga human nature makasasala na mao nang sala igsuon ko pag kabor na ginato ang bagong tao mag-away na sa atong sulod ang espiritu o buntogo nato na mao na mingon nga kung ikaw magpatuyang ay mabuhi ang katong yawa gamhanan na di man mamatay ang espiritu pero muhawa na. Di ba na dito sa episode nga ayaw pasuba ang Espiritu Santo kay muhawa na ug muhawa ang Espiritu Santo na malaglag ka mapareha ka sa mga tao nga gipakamanyan ni Kristus nga mga anak gyapon sa yawa. Amen. Kaya ang pagsunod sa gingarian may kondisyon. Okay. Ayaw ninyo gigugma ang kalibutan o bisag unsa nga iya sa kalibutan. Dili ni material nga higugmao nato nga mga material nga kalibutan nga iya sa kalibutan. Kung higugmao ninyong kalibutan, wala ka mo mahigugma sa amahan. Kaya ang tanan butang nga iya sa kalibutan. Unsa man nga moingon ako nga dili ni mga material nga mga butang. Kaya dili dautan ng mga gipang-imbento bisan ni internet mga refrigerator nagpahimulos kita na. Pwede nato na dili man kaingon higugmaon jud nato nga sama paghigugma nato sa Ginoo. Pero nahigugma kita kay kung wala ta pareha ng kuryente. Butang man na. Okay. Pero sa igisgutan ni nga di nato higugma. Kay ang tanan butang nga iya sa kalibutan ang unod nun. Kahidlaw. Mao na yung sala. Ang tanan gikaibgan sa mga mata o ang tanan gipa sigarbo sa tao dili kini iya sa man kundi iya sa kalibutan. Aboy no. Kung ang bulawan nga imong gingon may imong gipakadyos kay butang na, wala may gugma. Kinahanglan igsuon ko mga butang dili mao'y makapaulipon nato. Dili makapaulipon nato igsuon ko. Ang mga butang lumalabay lang na. Ang kinaya nato mao na ang gikinahanglan. Kay kana gidumtan gyud na sa Ginoo. Amen. Ang kalibutan o ang tanan nga naa niini nga kaibgan sa mga tao, mga hanaw apan ang magbuhat sa kabubuton sa Dios magpabiling buhi hangtod sa kanturan kining maayong buhat nato kay kini nga gasa sa Dios nga Espiritu Santo ang bunga ana mao na ang kalinaw na diha tanan na gihisgutan diha ang bunga sa Espiritu Santo dili kay ang atong kinaiya nga dautan ang opposite sa sala
mauna ang bunga sa kamatayon mauna nga ang gipanghisgutan dinhi. O ang kalaway ana ang pamakak ana iya na ang mga dautan buhat, pero ang pagkamatarong ang opposite mauna ang bunga sa Espiritu Santo nga kita ra ang gihatagan ana igsuon ko nga magtuto pero anahay kondisyon. Amen. Padayon ta. Okay. Ako pa ang oras. Mga anak, doon na ang katapusan sa kalibutan. Ay siyempre, kanang maingon doon sa katapusan kalibutan kay ang labing tinuod ana pagsaka ni Kristo sa katapusan na sa kalibutan na. Hantod sa iyang pagbalik, katapusan sa kalibutan na. Oh, dili kay nga atong pagtanaw sa ilang panahon puro na katapusan sa kalibutan. Bisan pa ta ako pila na lang katuig tag kinabuhi, basig pila pa ka anyos di ay moabot si Kristo. Katapusan ng gyapon na sa kalibutan. Ana, mao na ang buti pasabot ani. Busa giwarningan na ang ilang pagtunga katong ilang panahon mo nagyud ang katapusan sa kalibutan. O kining mga Christian nagsigig pa nagnatag na mga una gyud ni katapusan. Labi na karon nga naa na mga mission mag-away ng mga China mga Russia ana. Ingon ana nan mahanaw na ta sa katapusan kalibutan. O kung sige buloy pa o guban pa mga kulto nga mga grupo, ibaligyan yung kabtangan. Kanita diri sa atong gingarian kay hapit na maupos ang kuana og di mo motuon ako matud pa niya na kung di mo kay ako'y tagiya sa kalibutan, unsa nga kalibutan na ninyo? Mao tingali na kanang material nga kalibutan nga inyong gipakita dito sa inyong kingdom. Oo, nga perting ninduta kayo murag og Eden. Oo, makita na dili na igsuon ko ang gingarian spiritual sa pagkaron, pero pag abot ni Kristo na labaw pa ng kingdom nga naa sa Davao. Okay? Kamo muani mga anak, dool na ang katapusan sa kalibutan, nagadungog kamo nga muani ang kaaway ni Kristo o karon aniya na ang daghang nga kaaway ni Kristo. Na igsuon ko sa mga o kani mga false prophet ni mga nagpaila nga sila tag-iya sa kalibutan nga sila na mauna ang anak sa Dios, mauna mga bakako ni pero mga kaaway ni pero ayaw ing naka universalista ko gigamit ra sila sa yawa, biktima ra na sila og sala na mauusab kita nga mga itong dita mo ingon nga hala langoy ka sa impierno, dita mo yung kibuloy nga ala di na yung kamaluwas. Wala ta ingon ana igsuon ko. Dita ka ingon ana kay magamayog madako ang imong sala ay kung literal lang imong pagkuan ay langoy ka sa impierno. Dili nag-antos ra na siya sa sala. Okay, sa mga kong giingon. Kay ang sala ra man igsuon ko mao ang kaaway sa Dios. Dili ka ang tao igsuon ko. Nasa Epeso 6:12 nga ang kaaway sa nato kitang mga Christian o bisan gani ang dili magtuto ang yawa ang naang langit nun nga nagmando ning kalibutan na. Kinahanglan dita magpaulipon, kinahanglan naatak ang Kristo magpaulipon. Bisan mga anak kita sa Dios, gitawag gihapon kita nga mga ulipon sa Dios. Amen? Okay. Bisan anak kita sa Dios. Okay? Masiguro na to nga dool na gayud ang katapusan. Sa 19 nagmibulag ka nato kining mga tawhana kay dili man sila tinuod nga mga sakop sa atong pundok. Oy, mao na sa ilang grupo na ay mga Kristiyanon nga anak ta ila nga mas labaw sila. Tingali. Magpalabaw na kay moingon nga daghan ang ilang gimugna nga mga doktrina nga wala mahisubay diri sa kabubuton sa Dios. O timani kini ang dili perpekto ang Kristiyan. Kay pagbubo sa Espiritu Santo sa Acts nga moingon nga ang inyong mga batanon mga lalaki magprophesy ka na magsulti ba sa pulong sa Dios kanang makakita og mga pananaon. Okay? O ang inyong mga tigulang nga mga tigulang magdamgo mga damgo. Sa to pa kini mga pagwali nako kay tigulang nako damgo. Speculation na or opinion. Mao gyapon ang mga batanon nga mananagwali. Opinion na walay perpekto sa pagsabot sa Biblia bisan si Pablo gani sa 1:13 sa 1 Corinto 13 walay perpekto ang mga mensahe.
kini ang maperpekto lang na ang atong pagsabot sa kasulatan kumabot na si Kristo. Ang importante nato nga sa Biblia nga nasabtan nato ang ebanghelyo lagi mao na importante nga giwali nga kinahanglan nga dinagani kita tudloan nga si Kristo kay na ibalo kita nga si Kristo namatay og nabanaw. Apan kuno kamo man na okay. Kini na lang. Karon kini mao ang mga bakakon sa 22 ta. Kinsa man ang bakakon? Ang bakakon mao kadtong nagingon nga si Jesus dili maong Kristo. O na. Okay. Sige buri mingon nga, sige buri ang Kristo. Ay ma. Siya ang kaaway ni Kristo. Kay gisalikway man niya ang amahan ug ang anak. Okay, ang ilang pagtuo nga ang amahan ug ang anak siya ra gihapon na. Oh. Ang amahan ug anak maglahi na. Jesus katawan ng mga tawa na. Kaya ang nagsalikway sa anak, nagsalikway usab sa amahan. O ang midawat sa anak, midawat usab sa amahan. Distinct na. Apan dili bulag siya sa usa ka Dios. O amen, kitrinitarian ako. Busa ang pingi gayud ninyo ang mensahe nga inyong nadungog. Sukad pa sa sinugdan, kay kung inyong ampingan diha sa inyong kasing-kasing ang nadungog ninyo, magpabilin kamo kanunay diha sa anak ug sa amahan. Ano ba duha? Ug ang gisaan ni Kristo kanato mao ang kinabuhing dayon. Gisulatan ko kamo mga hitungod ni adtong buot magpasalag kaninyo apan gidihugan na kamo ni Kristo sa iyang espiritu samtang ang iyang espiritu anaa kaninyo. Wala kamo magkinahanglan og laing magtutudlo. Tanawa kay inyong espiritu ang iyang espiritu magtudlo kaninyo sa tanan butang nga mao ang iyang itudlo kaninyo. Busa sundya ang itudlo sa espiritu kaninyo nga magpabilin kamo ang Kristo. Tanawang atong gisunod igsoon ko dili ka ng mga doktrina nga unsa kun dili ang gitudlo ni Kristo ang maayong mga buhat o nga motuo ka na niya dili na kaingon nga ila na kaya mao na. So igsoon ko nagdali ako kay 30 minutos naman sobra gamay nato. Dili ako gipamatud nga igsoon ko sa akong introduction kaniya nga pagka-universalist na ako, duha ka klase po ng tao nga maluwas, nga ang mga peaceful nga mga anak sa Dios nga wala mo biya, nagpabilin, ana, musugat kang Kristo, sa pagbalik ni Kristo, hatagan o lawas ka pareha kang Kristo nga kanang glorified body, kauman, dili kay mo adtog langit sama sa kong gingon, dili na, espiritu ng ang Diyos, ana, si Kristo kay dual nature na pwede siya magpakita, pwede dili. So, mo naog siya, kaya runok man mga taong tanan nga tao igsoon ko, dili mo kayaw kay mo pagbagong anang lawas sa tanan tao, glorified body kita kanang mga tao nga nabanhaw pohon nga gipasaylo ni Kristo sa dugo, mapareha lang na siya kang Adamic body nga si Adan sa wala pa siya makasala pagbuhat sa Dios ingon na og ang tanan tawo nawaasa naman ang sala ang atong sala sa tanan tawo og sala sa natong mga magtuto ilabay didto sa linaw nga kalayo nga mitapor na nga usa may meaning sa linaw nga kalayo mao ang ikaduhang kamatayon og mao na ang usa man ang mga sala ay mao natong gisgutan ang atong mga dautan mga buhat igsoon ko mao kini og katong mga kitang mga Kristohanon ilit kita sa kingdom kay ato silang hukman kitay magdumala kanila dinhi sa kalibutan og sila magdaig tanan sa Dios gani apil kita kay ngano ilit kita sa gingharian kay hari ug pari gud ta igsoon ko dili lamang hukutob dinhi sa Brandon Dumigaspi nagingon kaninyo salamat.